Mga biktima sa Kentex Sleeper Factory sa Valenzuela City mupasaka og kaso batok opisyales sa gobyerno nga may kalabutan sa maong sunog. Si Remigio Saladero, Legal Counsel sa mga biktima sa sunog, nagkanayon nga hinay-hinay nang nailhan ang mga patayng lawas sa kapulisan. Inigkahuman nila sa pag-ila sa mga lawas, ipasaka usab nila ang kaso sa batok sa tag-iya sa Kentex Manufacturing. Sa pagkakaron, ang mga opisyales sa Bureau of Fire Protection una ang ilang gikiha. Nanawagan usab si Saladero sa Office of the Ombudsman sa paghimo og susamang investigasyon batok sa mga opisyales sa gobyerno nga adunay kalambigitan sa maong sunog. Ang mga nangamatay sa maong sunog miabot sa 72. Sa pagkakaron, padayon ang mga forensic experts sa pag-identify sa mga nangamatay nga dili mailhan tungod sa pagkapagod sa ilang mga lawas.